Love. Ano sa man yung buwagan na imong asawa? Uy! Wagan ako to kung asawa lab. Basta maputi na ng uwak. Puti nga na may puti nga uwak. Hey, Oo na nga, ibalita na gayto ko man. Di ba daghan kay mo ingon nga. Puti lang sa uwak, diha ti ka sutod, puti sa uwak, diha ti ka kuan, pakaslan. Hindi na puti nga uwak. na ano dai Uma na. wala mo ko kakita god. Sa Google na na. Sa Google di ay. Google. Ug na nang gani puti nga uwak. Minyo anti ka buwagan ko to akong asawa basta mulupad na ang baboy. Kung saan sa may tabo ay, klaro kay di ko ni mo love. Dili ka daw. Nawara? Adi joke ay. Syempre love di ka unsan man taong ka. Ako dili. Nabuhat lang jud ko sa right timing and right time. Para buwagan ako akong wifey. Natural ay napagaling kay never dali-dali da desisyon. Ano siya kay let's be careful. Kay para dili ta mabulyaso ba. Unsa? Sana Masulo maro gyapon. Ug ing aron nga time nga kita ran duha. Masulo man gyapon tika, di ba? Walay laing makadisturbo na to. Kanaon tika, o di ba? Ay, isa love tanawa. Bali-balian sa kay bawang linguang kay ta. Basta maon na to lab ha. Basta maon na to kanang mao na to nga sabot nga minyuan di ka basta may kanang na sa right time ba nya dako na tagtigom. Ha. Ka ba na tagod eh. Kasi luto. Ano ampay. Pero di ko ni makalimtan ba. Luto. Dili kapit love kay. Adi na panungkot dere na panungtan paak na. Nya kanang lab kanang dili kay ta magdugay-dugay kita. Uli ako sa mua kay para di ta masakpan ba ikaw uli na sa ha. Wait na lang ta. Nayabag na. Buyog na minung ka aron masakpan ta kung asawa. Uli ko sa mua. Sige na lang. Buari na ko. Ay sunod ako ha. Bising sunod dito. Tura inyo ha dito ba ang agianan. Ano bye-bye love. Sana Lakaw man siya. Ay, sundo na nako eh. Di man siya taasad nga. Na may relasyon na. Mas maayo, sundo na ko siya. Lagyo mo sa duha. Asa man yung gisugog ay perti man pagkadugaya? Okay pa niya eh. Siya eh. Hey! Asan mo eh. Yung burger pa dere. Bulaga. Mabulaga-bulaga jud ka ako ganina ako dere. Ganihara. Ari ka dere. Sorry kay lab ha kay kanang di ba biya kalab nga kanang di ba naka sa atong sitwasyon nga natakas-takas ra yung taong ko. Pero asabot na to unsa orasa pero dugay ka. Nag-unsa pa din mo sa mga asawa, ha? Kuan pa may di ba ka naglabing-labing. Nawara nasakpan na jud. Pinaingon pa ka nga ako ra, minyuan ako nimo pohon. Ha? Wala pa masad. Ikaw kinsa man kay lasan mo eh. Sus, kana pa yung bayhana. Uy, apay nga na. Paara, Mas lamig pa ko nimo. Ganyan niya sagot. Pareha mo mong lamig mong duha. Sa akong natilawan, lamig jud mong duha. Mo na imo paglalis. Kay ikaw, mayon ko minyuan ti ka. Wala pa man ilupad ang baboy. Ikaw pa sa baboy, nagara ko nimo minyuan. Kani mo ba sabot Ako gani ni puti sa wak. Oy, ako wag giputi na. Pero wag gyapon kami minyuan, di napasabot na diri na siya nako. Dili pa mo ug mo kanta ng kabaw mo na sa minyuan ako siya. Pero ikaw ba? Tigo sa mo ani niya. Unsa man kaniya? Unsa man kaniya? Ikaw tigo sa kanya, di ikaw na. Ikaw na, unsa kaniya? Asawa ko niya, asawa. Asawa si mo pagkakaay. Kailan ko sa iyong asawa? Oh, Kabit ka niya. kabit kaniya? Oh, ito. Kabit po niya. Ako po, kay kabit po ko. Ayaw na ko. Asang ayos ako gusto ko. Kanang, amo na ice? Ha? Oh, lugita na. Ako na yung patang sus kopig. Ma'am, kanang katong kadung kagkabit ba? Joke-joke na ka naman. Jig-jag na. Joke? Joke? Oh, asa mo? Di na mo makita sa camera. Madoon mo dyan ay. Joke-joke? Joke-joke na? Bigat ba?